Linya na tanan kay ato ni ilaminate. I-print. Oh. Mga tanang babay. Mga babae daw. Tanang babay, tanang lalaki are dire. Tanang babay, wala mo to tao. Tanang babae, puro tama, pero ang malaki, puro mali. Yes, chest out. Kani libre pa ni Ron, sunod ani 1.5 na ang bayad. 1.5. Ang hatag nito ito. Sa kabit sa ibigay pagaan. Yeah. Ismas sa walang bayad. Ready, 3, 2, 1. Tanang Marpes. Sunod, ana. Sige, mga spiritual. Ready, 3, 2. Sunod, ana. Pakit mo, Timarilo. Uri pati ini sige. Pakit ba? Ready, 3, 2, 1. 1.5 na kada usa bayad. 1.5. Forward sa GC Ari na po, mga laki na po. Kami na po eh. Ibo, kami na po, bo. Ay mga laki. Oh, malaki na po. Mga laki na po eh. Eh, kaya video ba ni? Kami na po. Lingkod lang mo? Dami, dami. Ano laki? Daplin ako, daplin. 3, 2, 1, smile. Sunod, spiritual. Sunod. Na. Okay. Di pa ka naog na pero silong. Oy, panaog mo na ta. Oh.